tugnaw. Ako ko ng ice sa kilid. Wala pa nalanay. Awag gue. Tira. As you can see, the trees over there have already lost their leaves because it is so cold. Well, tanaw na ko ang lake. Ato mi dito and dirt siya nga ni ice ag mga trees nga namatay na. Bisaya le gue. Abi nog English gue. Pag sure gue ba. Gue. Oh. English kay Bisaya. Both. Mayflower apartment. Dito tignan yung car. Dito tignan mag-walking. Inaarang rasa. Nindot og walay tugnaw. Pariharon no. Sa init. Pero kung dili init, aw. Purug-purug ka. Ay. Hi. Small talk. Mayflower apartment. Apit na ta. Mutabok ta. Aligoy. Ah, Bang. ay sa net. Sakyanan. Tanas bikas na ba sa kanan? Wala man. Okay, libre. Sa kuan oh. Ang dan ba? Smooth ka ay. Pag una dito goy. Taka dito pre, pag una. Oh, pupo ako nag-drop. Ano nga talking ka? Wala lang, abi ko Nago. sa Natiskal man tato eh. Oh, sulapok ay. Dito, spikas, dito. Dira, oh. Facebook na natin mo, dakdak sa lubot ko. Hello. Ano nag-crocs? Abi ko dito sa park. Nang kanal man nila na? Dili eh. Ilang kanal yung view kaayo. Lake na eh. Alik. Pero mura na siya kanal. Tanawa guys, oh. Oh. Ay hindi. Mark. Pine trees. Pine trees. Pine trees nga nakakuan. Nanigahi. As you can see, look, your foot goes through the ice almost. Muna siya ang nindot ihalo-halo.
Gwapo diri walking no. No, kayo No. Sila ka gusto mo eh. Kay tuway ko an dito. Tuway Sigbin nagtuot nga to. Ako nga, no, go on. Sigbin. Lapos ni siya sa kuwan. Lapos ni sa Dap-Dap Compostela. Ito sa Komunukan. Shout out Obre. Obre. Shout out si si lang Ate Jana, og ni Ate Dasil, og ni Ate Bibi, og ni Ate Darling, og Ate Langgi. Ante California di mo shout out nimo. Shout out siya sa California. Are to pang diri. Shout out kinsa ka. Shout out nilang Ninong, ni Tito, ni Mama. Ting! Og ni Ate Mitch. Unsay ting? Ting! Ikaw goy. Shout out goy. Okay, shout out. Ikaw inyo ha. Ato ka to ah. Shout out to Lolo, Mimay, og Pipay, Sabi good. og Ate Bibi. Si Tash ug si Kuan, mo shout out. Og si Ate Tash, og si Adrian, og si Ate Sam, og si Baby Sovan. Mama nimo mo shout out. Shout out to Mama. Si Kuan, si Tina ug si 30. Shout out to Tina and 30. Og shout out sa Crocs diha. Dosa mo ni Padunggoy. Akong kamot ning gahi na eh. Ala. Dito, dito. O dinghi, o unsa na dingha? Ha? Ha? Lako dito. Ding. Goy? Unsa na dingha? Ah, binuog Sigbin na ba? Agianan mo ni strain diri sa una. Kani? Una ay. No. No. Luog. Oh my gosh. Araw. Pita ikog kahoy goy. Papa ni Rust ang trail. Oo. Agianan ni strain diri sa una. Kani ay natabunan sa kuan. Shout out sa tanan ni subscribe sa Sugbuanon the Explorer. Daghang salamat sa pag-subscribe. Tugnaw na kayo. Akong kamot. Nigahi na. Hala, katugnaw. Hangin ay. Nag-t-shirt rin ako na. Unsa na? Sige. Sige, ikuha na siya. Unsa na siya? Ibawa mong gabi. This is staghorn sumac, and kung imong isurog tugnaw nga tubig, pwede ka maghimot lamin din. Kani siya? Oh, Oh, really? yeah. Asa ka kabalo na? TikTok. Be. Pwede daw ni mo inom. Ug imo ko ni sulod sa bugnaw nga tubig. Mura ko no siya lemonade. Oh. Kuya, wa pa gud eh. And now we're going over this path, and the path that we previously walked on was a crossroad that went over there and over there. But we are going through this path. Isi, Sunday trail. Or naganang traps that like dog. na? They traps the dog. Lisod ang tubig sa kong tiil, guys. Crocs pa more. They traps the dog. Eh man. Daghang mag-walking din Eh man. Dog na or kuan? Popping. Bear. La. Isa ni nga truck agoy. Allah. Daghang mag-walking din. Woo, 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 woo. Itago ang mga rabbit dire. Ah. Pabidyo ko na siya kanang anong daot.
Kada ko nang daot ko ya. Sorry, Kim. Ang post na yun sa IG. May isa ka dito sa Sunboy. Ya. Namanya direktur. Lagi direktur gue. Usab. Ay, pagunit din gue. No, what? Kamusta nang ka? Binagsa mo, sige, binagsa mo. Migoy una, sige, Migoy. Miguel, sige, dagan. Ikaw, di. Asas, taro nga. Ay, bukatan sa snow eh. Kani diri okay, dangog diri. Long dili. Dia, goy. Sige, goy, sige. Ikaw pre. Lus no ang eyes, oy. Lus no ang eyes. Example mo ba? Ito dili ay spring. Picture kayo ng area. Muto atong gilabangan ganiha guys. May flowers. Wala gianan dia. Hindi na kayo magbasa-basa din eh. Oo. Guys, ito to. Crocs. Kuya gianan ha. Kuya, ang tiga. This is where, Unsa? this is the other side of the canal. Canal. This is the other side of the canal. Canal? Canal. Okay, the canal. Tara. Oh, wow. Nawag din, nag-agas pang water. Hilis ng canal. Ang canal. So tagay ang canal. Goy, The other side of the canal. ang canal. Dili, daghan mag-walking silang pero, no? Mo nang kuan goy at bang. Flower. May flower na apartment oh. Siyata kanina. Goy. Snow din. Ala. Diri mo dagan diri. Diri. Sige dagan. Sige dagan. Sige goy. Go. Sige goy, go. Usab, sige. Ikaw pre, sige pre. Dagan. Ikaw pre. Madlok ko eh. Ayos na ba dira? Dito? Madlok ko eh, madakdak yung bulubot. Diri oh. Eh. Ah. Tingnan sa mga agi. Oh. Ang Crocs. Ang Crocs na TC. Ha? Tingnan to. Nag-croak sabi ako. Ah. Eh. It's like you chose. Ah. Mas trik na si Miguel ane. Ikaw pre. Palak nila sige. Ang Crocs. Uy, matitira ako ng kuhan. Oh no. Oh no. Oh no. Sabi na kuhan. Muambag ka. Ano koy ati koy.
Tumbal ka rin. Okay, tumbal lagi rin. Hala, nahulog! Lug! Oh no, dinging apart. Mugunit ka. Ito bang ikugoy? Mugunit ka sa branches. Parkour biya. Kupot ka di ay, usa iput niya. Magdog man. Ato ka dito! Gunit maayo, goy, ha? Sige, gunit maayo. Ah! Ala! Kapag man gusto. Sige. Gunit maayo! Ayaw, sige, katawa! Go. Itakpan ako si Migoy. Ikaw! Obre. Hindi siya kadaog. Sige, Goy, biraha, Goy. Itakpan ko na ko. Biraha, Goy. Murag baboy. Biraha ba? Biraha ko. Minutes of sun for vitamin D. That's all, folks. Thank you for watching. Please subscribe and like to Cebuano and the Explorer. Bye. Bye.